Maingon, unang higayon nga eleksyon, prangka-prangkang pagka-istorya. Kabantay ka dekin, unang higayon nga murag, ang eleksyon may Team Duterte, Team BBM. Dili sa pareha sa unang eleksyon nga, kato mga veteranong mga senador, kato mga kuan, may pick-upon, may butaran na. Karon ang campaign kabantay mo, nigrally mahigala, ang isinggit, BBM, BBM, or Duterte, Duterte. Di kinang naadya silang linya, maoy makabenepisyo. Straight to the point. Dipindi na mahigala sa kuan. Nga naman, tanawa ko ni mga kandidatos PDP laban, ikumparar niyo mo mahigala sa kandidatos sa alyansa, mas ligon og mga apelido, kining diya sa alyansa. Pero karon mahigala, lahi man nga tilimadon nga nag-number 1 na si Bongo, nag-number 2 na si Bato. Unya, kini mga higala nga si Philip Salvador, nasuod na nga to. Kinis Marcolita, manood na sila dito. Unya, padong sakap po si Jimmy Bundok. Kinis Busita, unsa man ni Busita day kang Duterte ba ni? Padong sagsaka, kinis la si Vic Rodriguez, si JB Hinlo, Raul Lambino. Unya, so magkinamasay ni. Si Bam Aquino, wamapsal magpalkansi o si Kiko. Ha? Maningkamot pa sa kamas-kamas. Dunay mo kamas, dunay matagak, dunay mo kamas. Straight to the point. So mo ni Roy, mahitabo mga sukid tigpaminaw, niining eleksyon na karon. Lahi kini nga eleksyon karon. Ikumparar mahigala sa milabay nga mga elections. Nga naman, mingon ng mga tao, unsa man ning kalakiha nga namay gipamutang diha nga kuan man. Wa na ni magkadimao. Ang katong mga masa magod, dili man nato ma-underestimate ang ila pod nga mga understanding. Mao man ay problema diha, mo nang ako mo real talk gyud ko diri sa kahanginan. Kay ang atong mga listeners, kanang masa dunay kaugalingong judgment na. Ha? Kamao sa mo analyze og ila. Moingon mo po ning masa. Kay bawo bitaw mo nga si Sara maoy pinakataas og approval rating og trust rating sa tanan karon nga mga officials gobyerno indekin. Pero despite ana nga say pinakataas og rating, approval og trust rating inyo mang ipatangtang, di binuang sa ning inyo. Ha? O sa tungod ana, the only way nga ma-protect na mo na kay kanang di na maganit tinarong ng kalakiha. Naabitay og moingon ka mahigalag intelligence funds. Mas dako kunang kang BBM ngano di man yung impeach. Nganong impeach man ninyo ning kay Sara. The only way nga among maprotektaran si Sara, mubutar mi sa Team Duterte. Straight to the point. Murag mao ni hitabo aron. Bantay mo ang mga nang saka mga kagalaan, mapugos man yun og kuan katutuang mo protect ni Sara. Namura na kong giingon, ang kadtong gusto nga makonbikto si Sara, ayaw ninyo butari si Bongo, ayaw ninyo butari si Bato. Ayaw ninyo butari kini sa Philip Salvador kay Duterte ba ni ilan ni absoluto Sara. Kanis Marcolita ayaw mo pagbutar. Kini si Bundok Jimmy Busita. Kinis Rodriguez Vic, JB Hinlo, Lambino. Ayaw niyo butari kay mudapig man ni Sara. Ya kadto pud mga higalang gusto nga proteksyonan Sara, hala butarin ninyo ni si Bato, si Bongo, si Philip Salvador, sila si Marcolita, Jamie Bundok, Busita, Rodriguez, Hinlo, Lambino. Na mao na ginay klaro-klaro ba nga pagkaistorya mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Kini si Bam Aquino og si Kuan, Kiko Pangilinan, unsa man ni ikonbikto Sara ani or dili? Kana tanang-tanawon po na ninyo. Kay mo naman ning dagana gid karon. Umingon mga higala nga naon sa dalahi gyud ni ron. Mo nay prangka-prangkang istorya. Medyo lahi kining eleksyon na makagalaan as compared sa milabay nga mga elections. Straight to the point. Now, og pananglitan makakuhag siyam karong eleksyon na ang PDP, safety Sara. Safety Sara. Kay siyam na may gikinahanglan. Pero kung magtsatsa og unsay buhaton mahigala sa Malacañang, kuwang ng siyam o mag-voting. Kaya di man na simple majority, ang simple majority sa 24 ka mga senators, 13. Ang simple majority. O unsa mga higalay mga panginahanglan unya. So kung tanawon nimo ang mga senators, mga kagalaan nga naa sa pwesto karon nga wa magkinahanglan og eleksyon, kabantay mo, na may mga wa magkinahanglan eleksyon. Alan Peter Cayetano,
kini si Mark Villar kini ganing pagbalhin na karon ni kuan unsa man ni balhin na gyud di man pwede mamangkaw ko sa do ka ilog ni si Camille. Di mahimo asa man tong picture ni Camille be og ni Sarah asa man to dong naa diha dong. Balhin na gyud si Camille. Kini og muklaro si Camille ani unya mobutar niya ang kuan posible by sunod election by sunod survey ani either mo sakas Camille or dili. Kay mo naman ning nitabo gyud kining survey kada kuan gyud niya si Manny Villar nagpa-picture with Duterte sign nga kinumo si Camille og si Sara Duterte. Unya na si Manny Villar, si Camille o si Sara. Sa to pa nibiya na si Camille, wa na siya muuban sa mga rally sa alyansa. Nibiya na siya. So kung na si Camille, nya si Mark Villar to adaan dito, nanay duha daan. Plus Ruben Padilla, usa, tulo. Si Peter Cayetano, unsa man Pro Duterte, so upat. Mabsilto Sara. Crucial ni ron, tanaw ni mga sukit tigpaminaw. Mauna roy, iniphanay ni kay tinuray lang kanang impeachment mga sukit tigpaminaw. Numbers game na, ha? Straight to the point. Kaya tungod man guni ining kuan dakog factor tong pagdakop ni Duterte murag ang mga tao ba. Doon na may mga turn off ko na to kay katong mga tao nga wa kay gidapigan. Kana bang wa kay kuan ba dili ka Marcos, dili po ka Duterte. Wa sa ka nasuko mahigalan Duterte katong uban ba tong pag milabay ang eleksyon doon naman to yung mga nibutar mahigalan ni Marcos, doon na po ikang Lini, doon na po ikang Isko. O katong mga nabutar ni Isko, asa man sila ron. O katong nibutar mahigalang kuan, no? So mo ni mga panghitabo mga sukit di paminaw. So kining kang Camille, mibalhin na siya dili mahigala sa Pinipilaban, mura og na turn off gyud sila to mga kagalaan tong pagkasikop ni Duterte. Kay medyo foul man gyud. Prangka-prangka pagka-istorya, may lagi tatuguan nila giniadto ta. Kay ngilad man paminaw na ang atong sovereignty ba. Imagine ka nang naay mga Pilipino nga tos gawas na so bisa pag nakasa ng Pilipino atong ganing kuhaon. Atong paningkamutan nga makuha mabalik kis Pilipinas. Makig kuan gyud ta bayad po tag blood money aron lang nga mabalik dire kay ato man ang kadugo. Ang kini nahitabo ni ilang mahinong hatag dito. So medyo foul ba? Ubo na kong ingon, pag natay time ron ako yung discussing Rome Statute o kining RA 9851, aligri man Kaya kanang pag-issue warrant, na sa Article 58 sa Rome Statute, okay sila. Pag abot sa Article 59, hindi na sila okay. Ano sa man ang kalakiha, applicable ang Article 58, ang Article 59, dili na applicable. Maklaro ni walang lipat-lipat man ninyo yung style. Para klaro ta ni atong gi-discuss ni pero sundon gyapon nato tong RA 9851. So kini karong pagbalhin ni Camille unsa may mahitabo ini by next survey. O si Sara may mo post gyud sa to pa sige suportaran ta sa PDP. Unsa man si Amy Marcos ni dayon nagbalhin? Or ang problema gud Amy Marcos mo balhin sa Amy Marcos. PDP na ko endorse man siya ni Ruben Padilla. Kumutuo pod ang mga DDS ani. Kay tungod sa apelidong Marcos. Kining kang kuan noon, kang Camille medyo makakuan-kuan pa kay tuaman si Mark Villar sa kuan. Pagkawagtang ni Duterte gidakop Duterte ni pakita man gyud pod mga higala si Manny Villar og si Mark Villar og ni-express sila sa ila pod mga higalang simpatiya ngadto kang kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. So posible nga katuuhan mahigala labi pag i-post po ni Sara ni. Unsa man ni nag-endorse ni Sara ni Dino kay namo naman ni. Og mudaog si Camille diharon, musaka na iyang rating. So dunay duha na daan mahigala si Mark o si Camille nga dili mo convict ni Sara. So mo ning mahitabo mga sukit tigpaminaw kay mag-ihap man kita ni di man ni malikayan iniphanay man ni sa mga senador. So maabot unya mahigala nga impeachment kay by junto mahigala balik naman ang Senate mausab ng komposisyon sa Senado anang panahon na. Straight to the point. Tan-aw na toron og panalitan majority mahigala sa alyansa o gato mga dili alyansa pero suko sa mga Duterte. Klaro na, padung na konbikto Sara. Ang pangandaman mahigala sa mga Duterte nga ilang andam na lang si Basti or si Paulo nga isunod nga mo kandidato.
Pero kung tanaw mga higala ang mas daghan ang mulusot sa pinipilaban, damo na giingon na diha ng laay. So nibiya na si Aimee sa alyansa katungwa na siyang mag-apil-apil, wa na siya apila og mensyon ni BBM sa mga rally sa Luzon. Si Robin Padilla personal tong iyang endorsement kang Aimee Marcos, dili sa PDP laban but personal ni Robin Padilla. Mo ning hitabo mga sukit ti paminaw, no? Okay, so kini ni ang kinsa pa maning uban. Kini ni ang nanood mahigala sa 12 to 18 spots. Kaya si Aimee mahigala natagak man ni sa ika-13, pero posible pa ni depende ni unya og mosaka. Tan-aw na to sa sunod. Kay ning saka man ning duha ka additional nga duha. So kung saka ni si Philip Salvador og Marcolita, musod pa ni sa Jimmy Bundok og kinasa si Vic Rodriguez, Busita, Hinlo, Lambino og manood sila dito sa taas, safety na Sara. Pero kung mga tagak po ni sila, manood ning uban mga kagilaan da, kanaha, inighuman sa eleksyon, may bawa na to daan og konbikto ba Sara, inay, padong konbikto, padong absulto. Ano istorya tagtarong ba, istorya tag real talk ba, after sa eleksyon, may bawa na to, konbikto na yun. Or may bawa na to nga, dili makonbikto. Depende sa manaog ng mga senador because numbers game kini. Prangka-prangka lang pagka-istorya, di na magtanaw kung sa numbers game na, muna klaro-klaro.